asa na katong blended sa kong beshi gabi. Sus mo ko may update. Uy, kung kumusta na, kung unsa. Kuha na ba? Naka-school na ba? Ayan. Wala na ko. Nagtay sa tindahan ha. Kay manguwag sa ko kay bayro kay utong tutok. Ang grabe nga sa kamangumag, mahayag man kayo. Ay, Bantay sa tindahan. Gusto na ko naghanag project. Uy, napakoy assignment, project, matunon. Project ra nak. Diwa kay mamalit ron kay tingtogro hapon mo iting palit. Iman ihang gibitay walay utang karon ugma ra ha. Oh, sige. Na bantay ha. O, lagi. Tindahan ha, tindahan. O, bantayan naman ka. Di ako. Oh, alin ako. Besh. Hindi ko mas ma-blinded na ng gabi. Wala kung sumakin ka nang nakaspoor na. Ayo. Sabi siya kaya istorbo. Unsay ato? Mangutang ko sa papa. Utang? Pagkaagnaw ng mga gusto niya ng mga utang ko. Oh, kita ana. Oh, walay utang karon ugma ra, so balik ugma ha. Ma, Oh, ugma, balik lang ugma. asa din mama ni mo? Nilakaw kay manguwag ko na siya. Tabo ni mo rin. Uy, mangutang ka ko. Disturbo kay taos. Pagdan kayo pagkaon, no? O, dili mo na ipautang ko, baligya na. Ugma ra. Ugma, lagi balik lang, ugma! Sa mukha, uy! Bish! Kanang, kasi padayon. Sana, unya? Wala, uy, sa dayon. Ayun! Ayaw. Uy, unsa may toyo? Sa toyo! Tindira ka ato ka dahil today. Hindi ka tindira. Asa di? Mama niyo mo ba? Ako mama, niglakaw, kinanguwag. Nakasuntindahan kay mupalit ko. Ano, magbuot man ka? Ako, tindira ako, magbuot, asa ko malingkod. Sa mukha. Tukan lang ko ninyo ay. Sa imo, Mupalit ko. kung sa'yo baliton? Namoy, red horse. Wala, nahukdan. Nahukdan, wapa kapangumpras mama, kay nanguwag lagi. Ano tag red horse? Wala po. Wala po Wala, na. wala po. Sa mukha ni oy. Ikaw na, oy. Nami, wala po lagi. Oh. Wala, oy. Dili na baligya. Stop na sa kong papa. Ah, sardinas na lang ka ha. Wala lagi sardinas, oy. Sa mukha, manimo. Kaya mga sardinas. Di lagi na pang baligya. Display ra na diha. Bakit mo Ano, buot, bang ka na ako na tindira ako na kay bang kasi baligya na sa dili. Ayaw paninda oy, kundi na may baligya. Nang sa. Ang suka na akong imnon bit. O makakay red horse o kulapo. Sige na lang suka. Dili lagi na pang baligya lagi. Sa mukha, manimo ako tindira ako na kay bang kasi baligya na sa dili. Sa mukha. Iya sa mga kinaiya oy, bati pakignaw, bati pakig. Kinaiya. Magbuot ka lang. Layas. Oh. Kadil sabi siya kay, di eto ipadayon na tong chika. Bisos naglagot. Sumir ka. Ina tong boy baligya. Mugos dyan. Di ko gusto mahalinan niya. Bato ko, sa tuang kuan ba? Tuang hagibaw na katong business ba? Di na kaniya gida. Ay, kung ina sa kasagingan gihapon. Ayo. Kadiyot sabi siya kay nanapon doon na po'y customer. Kasi ka doon mga susus. Yuta doon. Ingon si mama. Wait, customer na orasa. Unsa man? Kasi ka magbalik. Oy, wala ni baligya. Display ra na. Kanaga na nagbaligya ako niya, display. Nung saan mo taon ka, uy. Ano mo buot makastindira? Ika ba, wakay ang ngay magsuko-suko na pahinaw ni mo, murag lubot. Hoy, ako na teritoryo ha. So kung masuko ko, magsuko ko. Customer is always right in English na. Hoy, not all the time. Pwede mo ba? Ano sige mo kagbalik? Kung saan sige balik ni mo dire? Mupalit ka o ako? Ilasag dagway ni mo, no? Ha, muti. Tinda akong palito, may dili ika kay. Hindi lang sa pugo. Di, kung baligya, di lagi kung baligya. Kaya di ko gusto magpasamot. Pero kung ako ang imong paliton, pwede na siya kayo. Bukuyo ko kanina kay si mama ganin, nangunga ganin, tiguwang na ako pa. Ha? Pwede mo siya kung nangunga. Nye, murya ka pa. Pinuhin na, hindi ko ito kung mama. Pinawalan ni